Okay, update na punta diri sa atong bukid sa Hornasan. Mayong buntag sa inyong tanan. Diri na punta kay aron ipakita nato, i-update nato ang atong mga tanom diri sa Hornasan kung unsa na po ang atong angay buhaton diri para po madiri-diretso ang atong mga nindot na nabuhat nato diri sa atong pag-uma. Labi na diri sa atong probinsya sa Surigao del Sur, sakop diri sa entero Pilipinas. Human napunta diha ay sapa diha mo na atong trabahoon karon kay diha sa sapa natay dihay nakita na mga isda mansayang mampud kay naipis pa nato diri sa atong silingan na ang ilang similya kung magbaha muulan og kusog moapaw ang ilang tubig muda ang ilang similya human mo diretso sa atong sapa mo nang medyo sayang ang panahon ba kung natay isda diha kung dagko na siya naputay mahimong sudan mo na akong buhaton karon ipakita sa inyo kung unsa ang akong dihang angay na mahimo na para makita ninyo na naghimo ta og pispan kana diha atong hinluan na dayon na diri ato ning lampasan unya kay sagbot na kaayo pero diri sa himo natog pispan na siya nalampasan na nato ang gilid wala na ako na vlog kay katong panahon na murag busy man ta kaayo mo nang ako na lang siyang hinluan diri sa gilid kay namang gud diri ay atong sapa guys kani sapa diri guys okay wag hinay ta kay bisag naihas diri ba okay diha sa atong silingan na pispan nila diha ila na ni Kadabos Jose human ang kanilang mga similya kung baha manggaling nakisaw dito guys unsa man to siya kung mubaha ang ilang mga similya maano diri human mao nang akong gitan-aw diri guys na kaning sa paa mo nang ato na lang ni himuon og pispan na guys kay naman dihay mo kisaw ambot lamang na siya og tilapia na bana og kanang haruan na bana siya kay di pa man nato makita kung nabagayo daghang tilapia diha human maglisod man tag tamak diha guys kay di man nato pa ni kabisado guys na lugar bisag nanoy mga has diha man medyo lawom-lawom po na ang sapa diha manako na lang siyang natanggalan og mga kahoy na siya tuning aging mga adlaw wala na ko na video to human diha medyo lawom kadyod siya kung ato na siyang mahinluan nindot kayo kung makita nato na natay isa na kapispan na naa sa sapa okay kana siya hinluanan pa nato ni diri naputay saging diha na lakatan nindot gayud ang area diri guys na himuog pispan na naa sa sapa okay mo nang ato na siyang himuon mulibot na lang ta kay murag lisod man moagi diha kay pangpang man arita dire sa pikas pero ato lang gihapon ni siyang hinluan na area diri lampasan gihapon nato ni siya human da diri guys okay napot tay lakatan diha tambok kay kayo na siya naraga tong himuong pispan guys motong dito tagi ka nimbalhin ta diri kay naman gyud mo kisaw dinhi ambot og kuan na ba na tilapia bakhana or kana na bakhang naihaluan haruan na guys mao na siya ang atong himuong pispan mo di ba dako-dako ni siya
Laom na siya karon kay sige nag-ulan diri sa amo. Huwag ka ng pao guys, ato na siyang tanggalon para luagayod na siya. Pero unsa man nato na pagkuan na medyo laom naman ang tubig. Man mahadlok ko tamak diha aba kay bisag na bay unsa naman na napahas kay libon pa man gud kaayo. Hinahinayon ra nato ni kay aron mahinluan nato ni siya human mabutangan na natong similya kay mangayo ra man ta dito sa atong silingan. O man ang kani diri sa agihanan gayud sa sapa, ako na lang siyang gi alihan og moskitero. Kaya ron ang mga similya kung naamanggaling dire maanod gikan dito sa pispa nila ni Jose Cadabos, dili na siya mo diretso dito sa basakan kay nakuha naman nato naalihan naman. O di ba? Tanawa. Naalihan na nato diha Di na makadiretso ang mga similya. Manatura na siyang atimanon, tanggalon nato kung nakakuan diha nakasagabal, atura gyapon na siyang tanggalan ug mga kahoy. Nagatupon diri ang gitanom na lakatan, tambok na pud siya. Di ba? Ato nang hinluan diha karon mahinlo na gayud na nato. Human ato po nang hinahinayon og hinlo diri sa gilid para kung nanatay buhi hinlo na siya diha aron dili na nato makuha ang mga mananap diha musod sa tubig. Pero ato lang na siyang tagaan lag adlaw na pagtrabaho ni ana. Okay guys, maghinlo na ta diri sa atong hinluanan na mga sagbot diha kay para ang atong pispan na kuan mawa ning sagbot dinhi tanggalon nato na siya kanindot sa atong lakatan tambok na kaayo. Okay guys, nagsugod na tag hinlo og lampas. Ato gayo din siyang hinloan diri diri Nanginay lang ta kay pag na mananap diri guys. Wala pa ta kahibaw kung natay has ba diri may lubi diri na similya. Kahit man guys, ubot. Wala man lang basagdan diha Okay guys, nahuman ra gayud nato paghinlo sa atong himuong pispan sa gilid sa atong sapa, hinlo na. Kung giganahan mo sa akong YouTube channel, ayaw po ninyo kalimti mag-subscribe. Ang pag-asinso sa tao, inubanan sa lihok. Ako si Sir Cebuala, daghang salamat sa inyong tanan.
Bye.